Libuan ka mag-uma og tonelada untang anihunon nga mga humay ang nadanyo sa Tulunan, Cotabato Province tungod sa nasinating pag-ulan nga dunay dalang kusog nga hangin. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Mao kini ang sitwasyon karon sa halapad nga kahumayan sa Tulunan, Cotabato nga anihuno na unta ang napatag epekto sa nasinating kusog nga ulan nga adunay dalang kusog nga hangin. Mao kini ang gikumpirma ni Engineer Maria Luz Tabacolde, Municipal Agriculturist sa Tulunan, nga moabot sa 14 ka komunidad ang nakasinati og grabing danyo sa ilang pananom. Kini ang Bagong Bayan, Bual, Damawato, F. Kahelo, Kanibong, La Esperanza, Maybula, Minapan, New Bunawan, New Kulasi, New Panay, Popoyon, Sibsib ug Tambak. Gidugang ni Tabacolde nga moabot sa 864 ka ektaryang kahumayan ang nadanyos, kung 8,667 metric tons unta sa ma-harvest na nga humay ang dili na mapuslan. Kini ang mga humayan nga gilunupan tungod sa kusog nga ulan. Girekomenda na usab sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council ngadto sa Tulunan LGU nga magdeklara na og state of calamity aron matabangan ang apektadong mag-uuma. Nangayo na usab sila og tabang sa provincial government sa North Cotabato. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.